isip pag-auhag sa katawhan nga magpabakuna o magpa-booster shots, nang hatag og face mask og bugas ang lokal nga panggamhanan sa Jensen sa unang usa ka gatos ka tawo nga magpabakuna atol sa gipahigayon nga res bakuna, Oktubre 21 sa mga kabataan ug senior citizen. Ang senior citizen nga si Galvi Solitap, 84 anyos, tulo kahigayon nga nagpahigayon og booster shots. Tungod alang kaniya, importante kini hilabi na nga idara na siya. Ang maayong magyunya kayo, para iwas sa mga sakit-sakit pa. Eh, siyempre, wala kayo baro na yung mga sakit na ito, ang mga kabutay nga na, eh, na kayo, kuhaan ka ng panlaban ba. Muna isa ko ang isip. Importante yun na kay nabatay sulti nila nga nanapod ko ng sakit nga mo nga hadlok sa kayo. Muna naniguro naman ko eh. Siyempre gusto pa tagmabuhay dugay-dugay. Kaya ano lang kung gapon eh. Kaya mo man eh patakaran sa gobyerno di. Hindi na natin panlaban. Samtang si Noraline Sinye, 59 anyos, o Jesse Quiñones, 12 anyos, parehong taga Jensen, mapasalamaton nga sila nakapabakuna o nakadawat og ayuda. Dako na ni siya nga tabang sa ano, ako bisag empleyado ko, pero syempre maano dyanin mo ang tabang nga mahatag ani nga libre nila nga ano. Actually wala mi kabalo nga na ay inaani nga libre, naganhi lang mi para magpa-booster, pero dakong pasalamat na mo nga naay ingon ani. Imagine mo nang 5 kilos nga bugas, pila ka adlaw na nani mo kaunon. So malaking savings na rin yun para sa family. Dako po sa mga natabang na namin na dawat na bugas ug mas. Sumala pa ni Aimiga Chiturina, Nurse 1 sa City Health Office, ang aktibidad subay sa ilang vaccination campaign. Para protektado tayo against the COVID-19 virus. So yun siya is hindi yun siya enough para maprotektahan tayo. So we need another dose of vaccine, that is our second booster. Mas pinalakas yung ating immune system against that kind of virus. Di ba nga, lately, meron tayong mga different variants na detect nila. So, against those variants, hindi natin alam na yung primary doses pala natin is hindi enough. So, we need booster shots, that is to improve at mas strong yung immunity ng ating katawan. Mapasalamaton si Leo Mabel Valendria, manager sa Robinson Mall, nga makatabang sa katawhan nga dili na maglisod magpabakuna sa gawas gumikan adunay pwesto sa mall. And up to now, nalipay mi kay nindot ang kanang ang turnout good niya, and at the same time syempre convenient sa mga tao nga moanhi diri. Pud nindot pud ning ginahimo nila kay naa sila yung mga pakulo pud gani nga makainganyo pud sa mga tao. So kami naga-support lang gid ni sa CHO sa LGU. Sa karon anaa na sa 415,111,000 ang mga nakapabakuna sa first dose kon 89.55% ug 414,887 ang mga nakapabakuna sa first dose kon 89.50%. Sa first booster dose target nila nga maka 50% apan anaa pa lang sa 87,293 kon 48.32% ug sa second dose anaa pa sa 11,186. Samtang ang ihap sa mga senior citizen nga nakapabakuna, target nila nga maka 90% apan anaa pa lang sa 29,865 kon 73.30% ang mga nakapabakuna sa first dose ug 32,219 kon 79.07% ang mga nakapabakuna sa second dose. Sa karon ginauhag sa taga City Health Office ang katawhan nga magpabakuna ilabi na sa mga senior citizen kung asa sila ang mas dali nga mataptan og mga sakit. Russell Jean Mantile, Brigada News.